Giklaro sa Department of Education nga dili iban kundi i-regulate lang ang paggamit sa cellphone sa sulod sa school campus hanglit magamit matud pa kini sa mga tinunan isip learning tool. Ang report ni Alan Domingo. Kini ang gimugatan sa Department of Education gawa sa tabang sa cellphone sa research dako usab kini gamit sa pagmonitor sa safety sa mga estudyante. Matod ni Direktor Arturo Bayucot sa DepEd Regional Office 7 nga mamahimong itugyan ngadto sa mga magtutudlo ang mga cellphone panahon sa klase aron dili kini magkabalda og iuli sa gayon nga adunay mahinungdanon nga gamitan niini. Kini subay sa nahaunang kamanduan ni Dumanhog Mayor Gongon Hica nga idili ang paggamit og cellphone sa sulod sa eskwelahan. Apan gipadaplin una kini sa mayor og plano nining ipatuman sa buwan sa Agosto. Giklaro usab ni Direktor Bayucot nga wa pa sila makadawat sa written memorandum gikan sa LGU sa Dumanhog mahitungod sa nasoing lakang alang sa proteksyon sa matinun-an ug magtutudlo nga mausab kuno ang ilang prioridad. Nakasabot ra usab ang DepEd sa lakang sa LGU sa Dumanhog ug andam sila nga lingkuran kini aron makakab-ot og win-win solution. Ang DepEd has provisions in that DepEd order na pinagbabawal ang gamit ng cellphones during instructional time. When the teacher is teaching and is not using cellphone, bawal talaga gumamit ng cellphones. But there are also instances na dapat gamitin ang cellphone sa pagkatuto ng bata. For example, if it's a technology-driven teaching, that I need internet, that students need internet to do research on the topic we are currently discussing, kailangan talagang gamitin nila. Kaya nga nag-iisip tayo, nagtatrabaho tayo na mabigyan ng internet lahat ng eskwelahan. Samtang mitataw ang DepEd nga ang local government unit ang makadesisyon sa pagsuspenso sa klase kung gikinahanglan yun sa sitwasyon sama sa bomb threat nga naitabo sa dakbayan sa Talisay apan base usab sa konsultasyon o rekomendasyon sa mga tinugyanan sa balaod. Ginugang sa DepEd official nga gitutukan nila ang safety sa matinunan ug tanang personnel sulod sa eskwelahan. Apil na niini ang pagpahigayon og mga programa alang sa mental health ug bullying sa matinunan. Miawhag ang DepEd sa mga ginikanan nga makikalayon sa mga magtutudo alang sa monitoring sa mga bata ilabi na sa paggamit og mga gadgets nga mamahimong maka-influence sa huna-huna og sa lihok niini. So mga ginikanan, ang atong monitoring should be on 24/7 kanang pagdula sa cellphone. Check na tunaon sa ilang gidula. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.